So, atong video karon is unsaon pag-solve sa momentum, mass, o velocity. So, natay problem. A 1,000 kilogram truck is moving to the right with a velocity of 30 meters per second. What is the momentum of the truck? So, natay truck going to the right. So, paingon siya sa right. Og naay velocity nga 30 meters per second. Atong velocity kay positive 30 meters per second kay going man siya to the right. So kung going to the left is negative. So natay given nga mass sa atong truck kuni 1,000 kilogram o velocity sa atong truck nga positive 30 meters per second. So pagkuha sa momentum na atong gamiton nga formula kay momentum is equals to mass times velocity. So gikan sa atong given, input nato 1,000 kilogram nga mass, multiply nato sa velocity nga positive 30 meters per second. So natay momentum nga 30,000 kilogram meter per second. So atong problem karon is unsaon nato pag-solve sa velocity kung given ta og mass o momentum sa atong problem. So, sa atong problem, a 60 kg bullet is fired west with a momentum of negative 15 kg meter per second. Find the velocity of the bullet. So, natay bullet fired to the west. So, going siya sa west or going to the left side. Og na siya momentum nga negative 15 kg meter per second. So ato nga given nga mass nga 60 gram og momentum nga negative 15 kg meter per second. So kung mag-solve ta og problem, ang atong gamiton nga unit is ang standard unit. So ang atong mass is gram man siya, i-convert nato siya sa kilogram. So i-multiply nato siya og 1 kilogram over 1,000 gram. So makancel ang gram. Ang atong mass na dayon karon is 0.06 kilogram. So, kilogram ang unit nga atong gamiton kung mag-solve ta og problem. So, atong gipangita is ang velocity. So, pagkuha sa velocity, atong gamiton nga formula is V is equals to momentum over mass. So makita niyo ni giun sa pagkuha nga formula sa first nga video. So i-input nato atong given nga momentum negative 15 kg meter per second over sa atong mass kaning kilogram atong gamiton 0.06 kg. So natay velocity nga negative 250 meters per second. So, atong velocity is negative. Buti pasabot nga ang bullet is going siya sa left side or sa west. So, mao nang negative ang atong velocity.
So karon, unsaon na to pag-solve kung given na pud ta og velocity ug momentum. So atong problem, a baseball is hit by a bat and moves to the right with a velocity of 40 meters per second and has a momentum of 5.6 kilogram meters per second. What is the mass of the ball? So, natay baseball nga naigo sa bat moving to the right. So, moving to the right. So, ang ato nga velocity is equal to positive 40 meters per second. So, going man siya sa right, positive ang ato nga velocity. So, natay given nga velocity nga positive 40 meters per second ug momentum nga 5.6 kilogram meter per second. So atong formula pagkuha ang atong gipangita is ang mass sa ball. So pagkuha sa mass, atong gamiton nga formula kung tanaw nato sa first nga video 1, mass is equal to the momentum over velocity. So input nato atong mga given, nato yung momentum nga 5.6 kilogram meter per second over atong velocity nga positive 40 meter per second. So cancel ang meter per second. So natay mass na equal to 0.14 kilogram.